Si Cardinal Pablo Virgilio David, usa sa mga tulo ka Filipino cardinal electors, nipaambit niya itong May 1, 2025 sa iyang social media account may tungod sa panaad sa mga muboto sa mahimong Santo Papa. Ingon pa siya nga kada boto di ay sa usa ka kardinal sa iyang kandidato nga isulat para sa pagka-Santo Papa, musulti siya niini nga pag-ampo sa Latin nga kung hubaron sa English mao kini. I call as my witness Christ the Lord, who will be my judge, that my vote is given to the one who before God I think should be elected. Nga kung hubaron nato sa Binisaya mao kini. Ako nagtawag sa akong saksi nga si Kristo akong Ginoo, kinsa mao ang akong maghuhukom, nga ang akong boto gihatag ngadto sa usa nga atubangan sa Dios sa akong hunahuna kinahanglang pilion. Sigun pa niya, unsa ka no? Kung mausad to atong iampo inig mo boto ta karong adlaw, I call as my witness Christ the Lord, who will be my judge, that my vote is given to the one who before God I think should be elected. Ako nagtawag sa akong saksi nga si Kristo akong Ginoo, kinsa mao ang akong maghuhukom, nga ang akong boto gihatag ngadto sa usa nga atubangan sa Dios sa akong hunahuna kinahanglang pilion. Atong pagampo nga malinawon unta ang atong eleksyon ug nga ang mga mudaog mo serbisyo gayod sa kaayuhan sa tanan ug dili lang sa ilang kaugalingong interes. Mahinumduman nga kaniadtong May 7, 1899 sa lungsod sa Baliwag, Bulacan, gibuhat ang first democratic election sa atong nasod ubos sa revolusyonaryong gobyerno ni General Emilio Aguinaldo. Gihimo kini sa simbahan mismo sa Baliwag nga nagpakita sa hugot nga pagtan-aw sa politika isip usa ka moral ug espiritual nga obligasyon. Ang pagbuto dili lang katungod kundi responsibilidad. Pagpili sa mga leader nga moalagad dili maghari-hari nga mutudlo sa tinuod ug dili manglimbong. Sa atong ebanghelyo karon, nagpadayon ang pamalandong nga nagsentro kang Hesus isip maayong magbalantay. Ningon siya, I am the gate for the sheep. John 10:7. Ako mao ang pultahan sa mga karnero. Gisugyot niya nga ang tinuod nga magbalantay moagi sa pultahan, samtang ang kawatan moagi sa bungbong o sa bintana. Ang iyang tinguha dili pagpanikas, kundili ang paghatag og kinabuhi nga malinawon. Mao kana ang maayong magbalantay. Dirita sa atong duha ka puntos. Una nga punto, ang pultahan mao si Hesus, ang tinuod nga dalan ngadto sa kaluwasan. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang kanding ug karnero bantayan sa usa ka turil nga adunay pultahan. Ang magbalantay mo pahiluna sa iyang kaugalingon sa pultahan inig kagabii. Literal gayod nga maghigda siya sa pultahan. Nining pagiha siya nagbantay sa iyang mga karnero. Ang atong ebanghelyo nagsulti mismo nato nga daghang mga magsasangyaw nga moabot nga sama sa mga kawatan moabot para ilaglag ang mga sakop sa Dios. Pero ang tinuod nga sakop sa panon sa Ginoo kaila sa tingog sa maayong magbalantay mao nga dili sila malaglag tungod kay dili man sila manunod niining mga tingog nga wala nila ilhi. Tungod niini, importante kaayo nga aduna kitay kapasidad sa pagpaminaw sa tingog sa maayong magbalantay. Importante nga aduna kitay kapasidad sa kahilom aron mailhan nato ang tingog sa maayong magbalantay. Si Jesus kinsang tingog atong makaplagan diya sa balaang kasulatan ug diya sa kalinaw sa atong kasing-kasing. Ang pultahan mao si Jesus, ang tinuod nga dalan ngadto sa kaluwasan. Ikaduha nga punto, ang pag-ila sa pamaagi sa Ginoo ug sa demonyo. Si Jesus ningon, the thief comes only to steal and kill and destroy. I come that you may have life and have it to the full. John 10:10. Sa Binisaya pa, ang kawatan muanhi lamang aron mangawat, mupatay og mulaglag. Ako muanhi aron sila makabaton og kinabuhing madagayaon.
Si Jesus nag-ingon nga ang iyang tinuod nga mga sumusunod maglikay gikan sa mga kawatan sa kalag. Kay si Satanas susama sa usa ka kawatan, nagkugi sa matag adlaw nga kita iyang madani sa iyang mga lingla ug kalibutanong mga kalipay. Ug kung kita musanong sa tingog ni Satanas, we shall lose the sight of God. Sa kada adlaw nga kita makasala, hinay-hinay usab kitang mabugto sa atong koneksyon sa Ginoo. Mao nga angay lamang nga kada adlaw maminaw ta sa atong pamalandong. Maminaw ta sa gamayng tingog nga nag-ingon kanato sa paghimo og maayo, paglikay sa dautan. Nay mga ginikanan nangutana nako, Father, unsaon may buhaton nako anang akong mga anak? Aron kung wala nako sa ilang kiliran, ako agihapon siya nga mapanalanginan. Ang mga ginikanan, bisan dili mga pari o exorcist, adunay spiritual power nga gikan sa ilang papel, isip unang tigbantay o magtutudlo sa ilang mga anak. Ang ilang mga pag-ampo kung buhaton uban sa pagtuo og kaligon, mahimong gamhanan nga tabang sa espiritual nga pakigbisog sa ilang panimalay. Gawas of course sa ilang adlaw-adlaw nga mga pag-ampo alang sa ilang mga anak, mahimo usab mo gamit sa agua bendita o holy water. Mahimo kini gamiton sa pagpanalangin sa ilang mga anak. Usa pa ka simpleng pamaagi mao ang pagpandong sa ilang mga anak samtang nag-ampo. Apan mga ginikanan timani, ang ginikanan kinahanglang magpuyo sa grasya sa Ginoo pinaagi sa kumpisal, sa Eucharistia ug personal nga pagbag-o sa kinabuhi. Apan labaw sa tanan, ang mga ginikanan mahimong panalangin sa ilang anak pinaagi sa buhi nilang ihemplo sa pagtuo. Ang kinabuhi nga matinud-anon, mapasayloon ug mapailubon nga ginikanan naghatag og espiritual nga kalig-on sa ilang anak. Ang ginikanan nga magampo dili lamang moampo alang sa ilang mga anak, apan naghatag og lugar nga diin ang Ginoo personal nga molihok sa ilang kinabuhi ug mopahilayo sa pamilya diha sa mga haylo sa dautan. Ang pag-ila sa pamaagi sa Ginoo ug sa demonyo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang panaw sa kinabuhi sama sa pagpili og leader. Busa, pilia ang Ginoo. Ang atong pagkahiusa kang Kristo magpakita pud unta nga diha sa atong kinabuhi sa adlaw-adlaw, gipili nato si Kristo ug wala ta ni sideline sa mga tagna-tagna, sa mga hurim-hurim ug sa mga patuo-tuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.